Tapos na karong Biyernes ang kalihukan sa Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation kung CICIMPEL karong Biyernes. Samtang natapos usab ang random manual audit sa piniling presinto sa dakbayan sa lalawigan sa Subo. Si Nico Serino sa report. Padayon ang pagdawat sa CICIMPEL sa mga election returns nga gikan sa nagkalain-laing kalungsuran ug dakbayan sa Sugbo. Matod ni Marilu Chongbian, Executive Director sa CICIMPEL, nga mukapin na sa 3,000 ka mga ERs kun election returns ang ilang napadala sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kun PPCRV. Lakip na kini sa natabulate sa PPCRV. As of May 11:10:53 AM 3,156 ERs. Sa ato pa muna na gibasihan pud sa PPCRV count ngadto. Samtang gihulagway ni Chongbian, malinawon ang pagpahigayon sa eleksyon sa miaging Lunes. Aduna hinoy mga ginagmay nga teknikal nga suliran. Walay violence or kanang physical violence, but hapsay ba, no? I mean, people are very cooperative sad. Samtang natapos na sab ang pagpahigayon sa random manual audit. Ang random manual audit gitubong aron pagsuta kung tukma ba ang resulta sa eleksyon gamit ang automated system pinaagi sa vote counting machine ug sa manual counting. Si Engelberto Alaba, District Coordinator sa CICIMPEL, miingon nga tukma ra ang manual counting sa resulta sa vote counting machine. Ang usa ka clustered precinct nga nahimutang sa poblasyon lungsod sa Badian maoy napaubos sa random manual audit. Samtang gipahibaw ni Doti Maglasang, sakop sa core group sa CICIMPEL, nga natapos na ang random manual audit sa unom ka mga piniling presinto sa dakbayan sa Sugbo, tulo sa North District ug tulo sab sa South District. Sa kinatibukan, 163 ka mga presinto ang napailawom sa random manual audit nga gitambungan sa CICIMPEL. Nico Sereno, Balitang Bisdak.